Mga kasama, kumusta? Kini kihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwa tampo nga gipadagi kan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Edwin. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suki sa ko nga tigpaminaw ining tunamanon bagong bayani. Ako si Edwin, usa ka OFW sa Qatar. Usa sa mga nasud sa Middle East, isip skilled worker. Ang posisyon gud nako ang panday masun sa construction. Gieskulahan gyud ako sa testa ang ako nakatunan aron kun makakuha og in situ accreditation certificate ug sayo na lang unya ang pag-apply og trabaho alang sa abroad. Minyo ko og naay anak nga 10 anyos. Pobre mi, busa kinahanglan gyud nga manikay-sikay apan maulagi permi lagi apas. Manihinungdan nganong nakaunahuna kong mularga og laing nasud aron ato manimpad og trabaho alang sa mahal kong pamilya. Sugdan ko kining akong sigilanon sa diha pa ko sa Pilipinas. Paitabi ang taon aning sweldo ni mo matag semana Edwin, uy. Ay, antusan lang sa guna, day. Naningkamot man bitaw ko. Pero saan man yun nga mauram ganay giabot. Pilar go'y rate matag adlaw. Kuwang na lang ganit pangayon nga tong kahago. Naana magigay NC2 nga diploma gikan sa TESDA, Edwin. Nya? Mukuyog na lang ka kanilang Fidel nga mang-apply o para laing nasod. Nagkabala ka rin. Hapit ako makalargas lang nasod. Fidel, naginaminam naman bitaw ko nga makalarga na taog lang nasod. Hinagtaan na yung is bakos, ha? Maingon-ingon ang ginanagaw. Saan nga lisod mo ng pangwarta din sa ato, God? Paitagin bitaw tinood, gawid win. Pilar sweldo taon na to. Nya, napay plitihan nga grabe ng pagsaka. Punan pas mga palaliton nga nagmahal ang tanan. Maulagi ikaw? Ato da ikaw. May kay... Okay naman kay ka nga, mahilayo ka sa imong asawa o anak. Ay, magunsa man ang naara tahapan, nagkalisod-lisod. Bahala na, magkalisod-lisod ko dito sa pagpanarbaho. Basta kay haruhay lang ang pagkabutang sa kong asawa anak. Ikaw, Fidel? Sakto gyud kagaw. Mara nga, ako pud gaw. Bahala na, nagkautang-utang. Basta nga, matuman lang akong gipangandoy alang sa akong pamilya. Papa Edwin, kaya sa nimo nilargag abroad, Papa, oy. Aron panindot to na ning bati kayo na tong bahay. Day, Jivin. Bati kayo atong bahay pitaw pa. Ako raman untang usay inyong anak ni Mama, pero naglisod pa gyud magpatrabaho anang inyong gipuyaan. Pakauwaw man lang mos Mama taon, oy. Ayaw na pagkasultiha, Day. Madunggan kang mama ni mo na. Makumutan na sa ng baba ni mo. Otro pod na siya. Kanyahay rang wate asinso kay maldita kayong inahana. Sayo na lang uri siya, yung baba mo'y kumuton og sayon ba? Ay, manginaway kang maldita ang imong inahan nga utro mampod ka. May magani ni mo pagkaliwat ni Aisel. Mas maldita pa taon si Mama Aisel kay nako, Papa Edwin, no? Ako kay maldita raman ko kung unhan ko. Hinay-hinay ang kinaiyan ni mo, Inday Jivin, ha?
Kay kanunay ra ba mo magtigi o ang imong inahan? Lahi man ang kamaldita ni mama. Manghimantay man na siya sa atong mga silingan. Marites man na siya. Klaruhan na kipanulti ni mo na, Jeven, ha? Hala, Uy, patay. Natungkan kong mama pa. mo na giingon ko nimo Inday Jevin. Nga di ka magpalabian ng kamaldita nimo kay magtigi mo ang inahan nimo ron. Gusto mo kipanulti, ha, Jeven? Sa to? Hala, Papa Edwin, si mama. Ngilgi kaayog pa ba kung manulti ang among 10 anyos nga anak Priscilla. Maldita man tuod ning akong asawa pero labuan sa siya sa kamaldita ni Inday Jeven. Magita ka ng bata ako, ha? Day, ayaw kumuta ng bas bata, day. Bisag disulti ra gani ko tinuod ba? Nakita ka bitaw ni mo kung sa manulti ni bata, Edwin? Naani mo ang katungos pagdisiplina ni Jevin. Pero ayaw lang po pasakiti kay dili na maayo. Labi nang musupak na sa balaod. Kung ako rabay masuko, wa ko'y ilihong balaod, Edwin. Hoy! Ikaw, ha? Babaeng ko tong ritubada? Timan ini gisulti ko. Timan ibayag yun. Kuto day ko nga tao man ko. Taka sa kada. Ikaw man gani kutoon kay kang mamaha ka. Hilong ha, Jeven! Ilong bisag na ako'y baba. Gusto na mo, gusto na. Inday Jevin, ay na pagtubag-tubag ni mama ni mo. Ngano bitaw iyang gikumot akong baba pa. Sakit ra ba kayo kung sibot na? Ikaw sa Day Silva. Ayaw na guday pangumot dahil babas bata. Pwede basama na si mong kuko. Problema na sad. Ay paghilom, oy, Edwin! Ikaw na mo laban sa gid ka! Ingna dayon pa. Paigway baba. Awaragod ka, oh? Ritubada ka gid kayo, Jeven! Unsa ba yun ang asawa mo, ha? Dong Edwin. Ha? Kaya nga naman dahil, Di na yun na mabangbang ang iyang kabaldita? Kaya nga naman lagi dahil, ha? Maklulumaki. Dinhi man ako si Inday Jeven. Nisumbong nga rin ang bata nga gidapatan ko no siya iyang inahan. Ha? Naghilak din hinako ang bata, oy. Kay magpakuyog nga to sa DSWD. Aron ireklamo ang pagpamunog ko no sa iyang inahan nga niya. Uy, di man tao na tinuod lumaki. Oh, takda na kas kabaka ko ni Aizel, yun. Lo, Diha baya kuno kas dihang gibunog siya silang inahan. Ha? Gipatid-patiran kuno siya mama niya. Gituok pagyud kuno siya. Gitamparos og bali-bali. Og nagtanaw lang kuno ka. lumaki. Nasulti na ni Inday Jevin. Di mo na tinuod, Pambaka ko. Mas katuhuan ng bata kay kaninyong ginikanan. Natakda na yun kas batasan ni Aizen, ha? Yun? May rag mga preso mo. Lulumaki. Ubanan ko ang bata nga to sa opisina sa DSWD. Mau ba? Gaw, Edwin? Ugaw. Wala gyud magkadimaw ang tarasa mong anak ni Aizel gaw. Naginubra na yung kamaldita. Kanang apuhan po nato ba? Ritso po siya tuos bata. Mao lagi gaw. Ang ako ba, saon lang ka, ug tuanaw niya kuslayo. Ug sila lang dire si Day Aizel, ug si Inday Jevin. Di sa tingali gaw eh. Nasa'y lulumaki, patak
bakal sa nagtuo sa mga sumbong sa bata nga to niya. Kay bata lagi kuno, huwag mo'y tuhuan kung adto na kuno sa kurte. Elagalain, gaw ha. To man maliwat ni Lulumaki sa iyang kabutbuto na si Inday Jibin, gaw. Gaw Fidel. Sa kabutbuto ni Lulumaki, God, sa iyang pagka-driver kaniya to. Pero mingi panghambog niya. May lagi kuno siyang driver. Mayong driver siyang matang, sige na ganin nagkasaag. Muna diha. Gaw, Edwin. Igi-suwayan lang ka kung unsag yung kaka-desidido sa imong pangandoy. Pag-atras, oy. Padayon sa imong nasugdan. Mupadayon kita sa atong paglarga nga tos lang nasod. Laban lang para sa pamilya. Unsa reklamo ko sa DSWD? Uday, nisumbong nga to ni Lolo Maki si Inday Jibin. O gusto mo ko nagipanulting Jeven nga tong Lolo Maki, ha? Ay, nabalaka kay kus kinaiya sa tong anak. Murag, naay pagkabutbuton. Naliwat mang Lolo Maki. Akong pangutana mo ito, baga? Unsa gisumbong ni Jeven nga to sa imong apuhan? Di ako no ko silang gibunog ni mo si Inday Jibin. Imo ko nung gipatid-patiran, gituok pagid ko no siya. Unya gitamparo sa bali-bali. Ug nagtanaw lang lagi kuno ko. Nabalakag kay ko sa batasan sa mabugtong anak nga 10 anyos si Inday Jibin. Mga kasama, atong sundan ang sunod sumpay sa suwatampo ni Edwin dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Danyosos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, miingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mga kasama, mga